Aniya kami, O Diyos, nga mga anak mo. Naghatag og pagdait, nagasayaw sa kalipay, alang kanimo. Kay imo ming gipili, aniya kami, O Diyos, nga mga anak mo. Naghatag og pagdait, nagasayaw sa kalipay, alang kanimo. Tungod sa gibuhat mo, mulukso kami Ginoo, alang kanimo. Tungod sa kalipay, musayaw kami, O Diyos, para kanimo. Mulukso kami Ginoo, alang kanimo. Tungod sa kalipay, musayaw kami, O Diyos, para kanimo. Mulukso kami Ginoo, alang kanimo. Tungod sa kalipay, musayaw kami, O Diyos, para kanimo. Mulukso kami Ginoo, alang kanimo. Tungod sa kalipay, musayaw kami, O Diyos, para kanimo lang. Aniya kami, O Diyos, nga mga anak mo. Naghatag og pagdait, nagasayaw sa kalipay, alang kanimo. Kay imo ming gipili, aniya kami, O Diyos, nga mga anak mo. Naghatag og pagdait, nagasayaw sa kalipay, alang kanimo. Tungod sa gibuhat mo, mulukso kami Ginoo, alang kanimo. Tungod sa kalipay, musayaw kami, O Diyos, para kanimo. Mulukso kami Ginoo, alang kanimo. Tungod sa kalipay, musayaw kami, O Diyos, para kanimo. Mulukso kami Ginoo, alang kanimo. Tungod sa kalipay, musayaw kami, O Diyos, para kanimo. Mulukso kami Ginoo, alang kanimo. Tungod sa kalipay, musayaw kami, O Diyos, para kanimo. Mulukso kami Ginoo, alang kanimo. Tungod sa kalipay, musayaw kami, O Diyos, para kanimo lang. Para kanimo lang. Para kanimo lang. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious this
did that grace appear? The hour I first believe. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word, my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbid to shine. But God, who called me here below, will be forever mine. Will be forever mine. You are forever mine. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. Unending love, amazing grace. Unending love, amazing grace.
You gave your life for me. You wore the crown for me, and now I live for you. You gave your all for me. You gave so I am free, and now I live for you. Thank you for the cross. Without you I am lost. It is for your cross I live today, living for your love, lost but now I'm found. It is for your cross I live today. Oh, live for your cross. You gave your life for me. You wore the crown for me, and now I live for you. You gave your all for me. You gave so I am free, and now I live for you. Thank you for the cross. Without you I am lost. It is for your cross I live today, living for your love, lost but now I'm found. It is for your cross I live today. My Father, Creator, all glory to the King, so worthy of all honor, all glory to the King. You are my Father, Creator, all glory to the King, so worthy of all honor, all glory to the King. You are my Father, Creator, all glory to the King, so worthy of all honor, all glory to the King. Thank you for the cross. Without you I am lost. It is for your cross I live today, living for your
Maayong adlaw sa tanan. Kita nagpasalamat sa buhi nga Dios kay nagkita-kita na punta maskin sa virtual nga pamaagi atong masimba ang Dios o ginawat unta ang atong kasing-kasing andam na sa pagdawat sa iyahang pulong ug magaampo kita mangayo tagpanabang sa Ginoo. Langit nung Amahan, amo kang gibayaw, ginapasalamatan sa tanang butang nga among na dangatan o Dios sa among kinabuhi. Kay nasayod kami nga ikaw nagalig-on ka namo, nagabag-o ka namo, aron ang amo ang kinabuhi mahiuyon sa dagway ni Hesus. Ako mga pagampo Ginoo nga imong panalanginan ang imong pulong karon nga kini maghatag katin-awan sa mong unahuna o kasing-kasing ug labaw sa tanan imong lig-unon ug tabangan sa pag-aplikar sa mga kamatuoran nga among madunggan karon. Kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang pulong sa Dios nga tagaan atong pagtagad karon makita diha sa Mateo 17:24 ngadto sa 27. Kini siya sumpay sa atoang naan nga series no sa niaging mga simana. Diin ang libro sa Mateo atong kitagaag pagtagad. Ang mensahe itong niagi no nagalangkob kini siya sa atoang pagtuo. Ng importante gayud nato ibutang atong pagtuo kang Hesus. O si Kristo iyahang tudluan ang iyang mga disciples. Gipaklaro ni Hesus sa iyang mga disciples nga unsa gayud ang pagtuo. Unsay kahimuan sa pagtuo kung kini siya ibutang kang Hesus. Now, sa atong pagpadayon, ato akarong masabtan nga si Jesucristo iyahang napud gipadayag sa iyahang mga disciples nga dito sa Jerusalem siya pagasakiton, pagatamayon, pagapatyon apan sa tulo ka adlaw siya mabanhaw. O kani siya nga balita naghatag og kaning kasubo sa iyahang mga disciples. Now, atong sabton nga si Kristo gikan sa Caesarea Philippi, 160 kilometers ang ilang baklay padulong sa Jerusalem. O karon naa na sila sa Capernaum, sa Galilee diin muna kani siya ang hometown ni Peter. O dari po nato makita nga dunay pagtulunan na pod nga atong makutlo nini sa dihang kita magapadayon. Pero sa di pa ta maghisgot sa maong pagtulunan, ato sa karong tinatawag nga sabton nga kani bitaw ato ang sitwasyon karon nga naa nata karon sa new normal. Unsa man ni siyang new normal? Mo kani siya ang tinatawag nga pagkinabuhi nga wala nato na andi sukad tungod lagi niining virus, tungod niining pandemya nga ato ang na-experiencehan. Sa una manggawas ta nga murag wala lang karon conscious na kay ta nalay muubo sa jeep murag gakuan na ta gaduha sa nabani. Murag ang mga tao karon murag di ba lahi na gyud. Sige na, maskara, panghugas sa kamot, social distancing, ug uban pa. Nga wala nato ni siya ginabuhat. Of course, ginabuhat ni siya sa una, pero karon lahi gyud siya ba? Lahi gyud ang ginatawag nga intention. Tungod kay gusto lang kita mahilikay niining virus. Salamat ta karon kay ang nanay mga establishmento nga nag-open nga niuyon, ni submitar sa ginatawag nga pamalaod sa ato ang panggobyerno
o daghan na karon ang ni-adjust. Kitang tanan ni-adjust usab sa maong panghitabo. Ang dahil sa kaadlaw niya na sa dihang nagbaklay no ang ginatawag nga higala sa kuang asawa sa usa ka kanang tindahan ug iyang na matikdan ning maong signage. No mass, no enter. So, murag kakatawa siya kay murag lahi lagi ni iyang pasabot kay mas man ni siya nga misa. Kasudlunon siya dili pero basig nagsiya nag-adjust so niadto siya sa sulod og iyang giingnan ang tindera nga kana yung signage bitaw kay kulang og K. So tungod niya na pagkasunod adlaw iyang nalabyan nga gibutangan gyud noon og K. Pero mo gyapon no mask, no enter. Kani siya nakita nato no makakatawa ta pero nag-adjust pero at least ni submitar ni comply kung unsay gusto sa ato ang gobyerno or ni comply sa pamalaod sa syudad. No nasayod man ta nga kaning gibuhat sa ato ang kadagkuan alang man ni sa ato ang kaayuhan. Pero naagyapo gyud mga tawo nga musupak nilahi og bangag. Nagay mga tawo nga dili gyud muuyon ug wala muuyon sa ginatawag nga maong pamalaod. Pero isip usa ka Kristohanon. Isip usa ka sumusunod ni Hesus. Unsa man ang atong response nining maong mga pamalaod o rules and regulation nga plastar karon sa atong panggobyerno. Unsa man dapat ang atong pamatasan nga atong ipakita sa ato ang kadagkuan. Muka na siya karon ang atong tagaag pagtagad sining maong bersikulo ato ang sugdan o hisgot. Gititulahan nato ni karon ang ato ang pagtulunan ang Kristohanong pamatasan sa yutan-ong pamunuan. Okay. Magpadayon kita atong basahon no ang Mateo 24 ngadto sa 27. O sa pag-abot nila sa Capernaum, ang mga tigpaningil sa buwis sa templo biduol kang Pedro og mingon. Wala ba magbayad og buwis sa templo ang inyong magtutudlo? Siya miingon, nagbayad. O sa pag-uli na ni Pedro sa balay, giyunhan siya ni Jesus sa pagsulti nga nag-ingon, unsa may imong hunahuna, Simon, kang kinsa man maningil og buwis o bayranan ang mga hari sa yuta. Sa ilabang mga anak o sa uban. O sa dihang siya mingon sa uban. Si Jesus mingon kaniya, busa wala di ay bayranan ang mga anak. Apan aron dili kita makahatag o kapandulan nila, lakaw ngadto sa lanaw, pag-itsa o pasul o bitara ang unang isda, nga mapaslan og ukba ang baba, o sa sulod niini makita nimo ang salapi alang sa buwis sa templo. Kuha kini o gibayad kanila alang kanako o kanimo. Now, kini nga panahon, matod pa sa versikulo 24, pag-abot nila sa Capernaum, naana si Jesus ug ang iyang mga disciples sa Capernaum. Ug ani nga time, si Pedro ug si Jesus nag-uban. Kay mao man kini no ang hometown usab ni Pedro o posible nga dari nga lugar si Pedro Ilado or of course si Jesus pod. Now, pag-abot nila sa Capernaum,
Dito sa dalan nga adunay mga tigpaningil sa buwis. So timan nga taod-taod sila nga wala naka anhin ining dapita kay tungod lagi sa mga ministry nga ilang ginabuhat sa lalaing syudad, nagwali sa mayong balita. O karon padulong na sila sa Jerusalem o sa Capernaum. Namatikdan sa tigpaningil sa buhi si Pedro ug si Jesus nga kini mga tawhan na wa pa nakahatag og buwis sa templo. So ang gibuhat sa ang tigpaningil sa buwis miduol sa kang Pedro. Brad, Peter, musta? Ha? Wala ba, nakabayad na ba mo sa buwis sa templo? So si Peter, ang iyang reply, di ba? Wala, okay, nakabayad na ba mo or nakabayad wala ba nagbayad o buwis sa templo ang inyong magtutudlo? Now, si Peter, of course, kabalo siya kang Jesus. Nga si Jesus is gabayad gayud og buwis. Okay? Gabayad gayud og buwis. Now, ingon si Peter, oo, nagbayad. Sa verse 25, pero kani siya nga reply ni Peter, medyo naa siya ginatawag bitaw nga mga kalibog or gining ginatawag nga mga pangutana nga naa siyang unahuna. Akong gisusi, anong na-disturb si Peter kay si Peter prior ani nga panghitabo gi-reveal ba ni Jesus nga siya Son of God, siya Ginoo, siya anak sa Dios. Now, tingali na siyang unahuna, anak sa Dios si Jesus, siya Ginoo, pero mubayad yapon siya sa buwis sa templo. Now, I believe, something na question si Peter siyang mind, o sa pag-uli ni Pedro sa iyang balay, na sense ni Jesus ang usay naa siyang hunahuna. O giunhan siya ni Jesus pagsulti nga nag-ingon, unsa may imong hunahuna, Simon, kang kinsa man maningil og buwis ang mga hari sa yuta. Sa ila bang mga anak o sa uban? Now, isip magtutudlo. Gipaklaro ni Ginoong Hesus kang Peter ang iyahang mga sabay na asyang una question. No? Iyahang gitudluan. One of the ways nga aron siya mapaklaro is naghatag si Jesus og kinatawag nga example. Now, sa diyang pagsulti ni Jesus ani, nagets tayo ni Peter. Sa tuang panggobyerno karon murag dili kay ni siya kinitawag nga kining ilahang paggobyerno lahi sa tuang paggobyerno karon kay demokrasya man ta. Dadto sa ilaha sa una is ang ilahang panggobyerno is hari, no? Gidumalaan sila sa usa ka hari. Now, isip hari, asa man rin sila magkolekta o buwis? Sa ilabang anak o sa uban? Now, ang hari sa una, ang buwis nga ilang gikolekta doon ay duha ka purpose. Aron ma-improve ang gingharian nila o kay kaduha for his family. No? Alang sa iyang pamilya mo na nga pinakadato sa una is ang hari. No, so, ang hari, dili kayod maningil o buwis siyang anak kay mo bagay na ang rason nga nung maningil siya buwis sa uban para sa iyang pamilya usab. So, ang anak is exempted. Ang anak, dili obligado nga muhatag og buwis. Now,
Sa verse 26, ingon ni Jesus, busa wala di ay bayranan ang mga anak. Kay ang tubag ni Peter, sakto man, nga ang hari maningil gayud og buwis sa uban. Now karon, unsa may point ni Jesus ani? Now, kaning klase nga buwis, kaning klase nga buwis is dedicated to the temple. O atong kinalansabton nga kaning tigpaningil og buwis, kaning tax collector diri, dili ni siya sama atong tax collector sa Romano, nga din ang buwis padulong sa Roman Empire, o katong nga klase nga mga tigpaningil og buwis, muto ang gikalugut-gutan sa mga Hudyo. Lagot kasi sila dadto. Mutoy sila mutoy mga grabe nga makasasala sa ilahang panglantaw. Pero kani nga tigpaningil sa buwis alang sa templo, wala nila ni kalagutan. Ilan ning gina-respeto. Kay nasayod sila nga kaning yang gibuhat is uyon man sa balaod ni Moises. No? Matod pa diya sa Exodus 30:13, ang matag usa nga maihap sa pagpanglista kinahanglan nga mohatag niini tunga sa siklo sumala sa siklo sa balaang puloy-anan. Ang siklo may 20 ka gera, ang tunga sa siklo mao ang halad alang sa Ginoo. So sa conversion ani, ang kaning tunga sa siklo, ang iyang equivalent ani is duha ka adlaw nga sweldo. Kay duha ka adlaw nga sweldo. Ihatag sa templo once a year. Okay, muna ang ilang naandan. Now, atong nakita sa bersikulo, no, sa verse 26, nga ingon si Jesus, wala di ay bayranan ang mga anak. Now, si Jesus Christ, nga kaning ginatawag nga halad sa templo, kini siya ang naghari sa templo is ang Ginoo. Og siya ang anak sa Dios. So therefore, dili siya dapat obliged nga muhatag sa maong tax, sa maong bayranan. Og ato pong masabtan nga sa Hebrews 4:14, matod pa diri, kaya doon naman kita'y dako og labawang Pangulong Pari nga nakalata sa kalangitan si Jesus, ang anak sa Dios. Now, giklaro po diri nga kani pong ginatawag na temple tax, exempted usab ang mga pari. Now, si Jesus Christ is labawang Pangulong Pari. Okay? He's the priest. He's the Son of God. And therefore, He was exempted. Dili siya angayan nga mobayad. O katong mga magtutuo ni Jesus, katong sumusunod ni Jesus, matod po sa Biblia, nga ang tanan nga mitog midawat kaniya, gitagaag katungod nga mahimong anak sa Dios. So therefore, exempted po apil ang iyang mga disciples. Ani dapat. Kay sila, ikonsiderar man, tungod silang pagtuo, pagsunod kang Isus, nahimo silang mga anak sa Dios. Pero unsa may reply ni Jesus sa verse 27, apan aron dili kita makahatag o kapandulan nila, lakaw ngadto sa lanaw pag-itsa og pasul, bitara ang unang isda nga mapaslan ug ukba ang baba. Og sulod niini makita nimo ang salapi alang sa buwis sa templo. Kuha kini og ibayad kanila alang kanako og kanimo. Dili obligado si Jesus kumubayad tungod sa maong rason nga akong gisgutan.
Pero unsa may yang ingon aron dili kita makahatag kapandulan kanila. So, libayad si Jesus sa buwis sa templo, di tungod kay obligado siya. Kung dili tungod, aron dili siya mahimong kapandulan nila. So, unsa man day ang gusto ni Jesus nga makita ni Pedro o makita niya, mapakita sa uban. Now, timan ni nga si Jesus gawali o kining ginatawag nga gugma sa Dios. Nagwali siya nga mahimong ginatawag sa Beatitudes, peacemaker. He preaches submission to God. Submission. He preaches love. Nagwali siya maayong balita. Now, gusto ni Jesus nga kaning maayong balita nga iyahang ginawali, mahimong ginatawag bitaw nga mahimong humot or appeal sa mga tao nga makadungog nini. Pinagi sa iyahang pong dila makadungog, maskin gyapon sa iyang pagkinabuhi. Okay? So, dili siya gusto nga mahimong kapandulan nila tungod lang sa maong ginatawag nga dili pagbayad sa tax. Now, matod pa diri sa Roma 14:20, ayaw guba ang buhat sa Dios tungod lang sa pagkaon. Sa pagkatinuod, hinlo ang tanang butang, apan dili maayo sa usa ka tawo nga mahimong kapandulan pinaagi sa iyang gikaon. No, kanisa pod nga bersikulo nagisgot no nga si Pablo iyang gimanduan ang mga Kristohanon nga mukaon og pagkaon nga hinalan lugar sa Diyos pero gibaligya na sa merkado ilang gipalit o ilang kanon. Now, matod pa ni Pablo gawasto naman mo ana, di man na siya sala. Pero kung kanang imong gikaon, mahimong kapandulan sa uban, ayaw na lang kaon, ikaw mo'y adjust. Ikaw mo'y adjust, ay na lang ka na. No, anay po nga time, si Jesus Christ, siya mo'y ni-adjust. Siya mo'y ni-adjust sa kaning ginatawag sa mga tao nga wala nakasabot. Sa mga tao nga wala pa nakadungog sa maayong balita. Now, ato pa gining siyang isgutan o sakto. Matod pa diha sa Filipos 3:20, apan kita lumulupyo sa langit, o gikan niining atong gipaabot ang maluluwas ang atong Ginoong Hesukristo. Mga kaigsunan, kung ikaw nagtuo, nagdawat ng Hesus, naghinulsol na si mong sala, o imo nang didikar ang imong kinabuhi diha kang Hesus, ang tawag sa ato sa Biblia is ang ato yung tinuod nga puloy-anan mao ang langit. Kita lumulupyo sa langit. Citizen in heaven. Muna gyud. So kaning kalibutan is temporary residence nato. Kita mga alien, mga stranger, mga lumalabay lamang nining kalibutan na. So therefore, kita subject gayod sa ato ang tinuod nga hari o maluluwas nga mao si Ginoong Hesus nga mo'y nagpuyo no, sa iyang gingarian dito sa langit. Kita nagsunod sa iyahang kamanduan kaysa man ang ato ang Ginoo. So therefore, samtang naa kita diring kalibutana, timan ni naabaya po tay misyon. Okay? Sa ngalan nga buhi pakakaron, sa ngalan nga gatikaw-tikaw pakakaron, naagid tay misyon. Unsa may atong misyon? Pagkaylap sa himaya sa Dios sa kalibutan. Number 1, good news.
maayong balita atong isabwag, isulti. Ikaduha, ang atong maayong buhat. Kay mo na nga ingon dari sa Mateo 5:16, busa samang paagi ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa ubang tao aron makita nila ang inyong maayong buhat ug daygyon nila ang inyong amahan nga atua sa langit. So therefore, doing the things even sa mga butang no nga ginatawag nga pag-submit sa authority unsay gilatid sa ato ang pamalaod or sa panggobyerno is a good work that we must do to glorify God. Protimani, in reality, as Christians, dili kita under aning nga mga balaod kay kita under gayud sa pamalaod ni Hesus. We are free from all these laws, yet God commanded us to submit to authorities because He wants us to spread the good news. O aron ang tao nga motuo makabaton o kining ginatawag nga kaluwasan pinagi sa maayong balita nga ilang madunggan ug makita usab nila sa ato ang kinabuhi. So ang atong kinabuhi is the prototype of the good news that we are preaching. Okay? Now, nay usa ka storya nga adunay makalilimos, no? Nga naa siya sa dalan o siya pagpanglimos gagunit siya glampara. Gagunit siya glampara. Nya nay daghan tawo ng labay. Unya ang maong makalilimos gipangutana sa tao, Brad, nganong gagunit makaglampara? Ingon siya, nagunit og lampara para ang mga tao dili mapandol sa kuha basig di ko nila makita. Mapandol niya sila, busa ako ipasigan ning lampara para mahayagan sila nga di sila mapandol sa akong kinabuhi. So mga kaigsonan, kung dili day nato ipasiga ang atong kinabuhi, pinaagi sa maayong buhat pagsubmitar sa mga authorities, mapandol, dagan mapandol sa atong kinabuhi. Busa ipasiga gida. Si Jesus Christ ani nga time iyang gipasiga. Nga maskin dili siya obliged iyang gibuhat kay dili siya gusto mahimong kapandulan. Dere na to makita nga si Kristo himong example sa tanan niyang mga sumusunod that we must do the same. Submit to authorities. No, matod pa diri sa Roma 3:1 and 2. Kinahanglan ang matag tawo magpailalom nga naa sa kagamhanan. Kay walay kagahom nga dili gikan sa Dios ug ang mga anaa karon gipahimutang sa Dios busa ang nakigbatok sa mga anaa sa kagahom misukol batok sa tinukod sa Dios o ang musukol mahiyagom gayud sa silot. Timani ani nga time si Peter o si Pablo nagisgot og mga bugat nga mga theological nga mga pagtulunan sa Roma. Okay? Sanctification, glorification, justification, predestination, and usab ang mga bugat ng mga pagtulunan. Mga theology, mga pagtulunan nga makayong ka nga kini, mga myth. Now, karon si Pablo sa dihang nara siya sa part nga diin ang application nga part. Nga kanang mga pagtulunan nga inyong nadunggan, mahitungod kang Kristo, mahitungod sa mga sa iyang paghari, uban pa mga pagtulunan theology, kinahanglan mo translate, mo makita ka na
sa ato ang ginatawag nga kinabuhi. Okay? So, theology, ang imong theology, makita sa imong submission to authority. Magunsa man ang imong theology, magunsa man ang mga Bible study, magunsa man ang mga usaba kang imong mga gi-go through karon nga mga pagbasa sa Bible, and the end masinupakon gyapon sa authority. Masinawayon nga igsuon, mura ba gina siya ang makita sa mga tao nga wala pa diha ni Kristo. So busa ato ning dawaton nga pagtulunan nga as a Christian kita dapat ang maguna sa pagpailalom sa ato ang pamunuan dinhi sa yuta. Now sa Titus 3:1, pahinumdumi sila nga magmasinugtanon sa mga pangulo o kagamhanan, magmatinumanon ug andam sa tanang maayong buhat. Andam sa tanang maayong buhat. Okay? Sad to say, no nga pangbingaw naman gid ka o kaning fellowship itaw kaning yung pagtapok-tapok yun ba kanang makita ginatong pahiyom nga kuan dili lang live sa virtual kanang yung naong sa naong no dari simbahan. Pero tungod kay COVID man karon virtual ta. Okay? Pero naapoy mga uban nga mga tupong nagpaila nga sila tumuto ni Jesus pero na-defy sa maong mando. Nung ato nang nakita sa Facebook atong dito sa lapit sa Capistrano. O nakita na ko, luoy kayo no, kay pusasan, no, ang pastor, ang taon. Makayon ko nga, tingali ilang motibo ato kanang ginatawag nga, di ba, simple pagsimba god. Pero wala nahiuyon sa unsa gayoy gusto sa Ginoo. Nga naman, wala sila ni submit. O unsa karon pag padulong na karon sa Facebook uban pa diha ang mga tao nga wala pa diha sa pagtuo nahimong ginatawag nga lahi na noon ang ilahang ginasulti adtong maong pagtuo nila. So muna mga kaigsunan, that we must be ready to do good works. And one of the good works that we must ready to do is to submit to authorities. To do the things nga ilahang igipa buhat kanato. Now, ato pag ginang isgutan no, sa maabot nga mga bersikulo. Matod pa diri sa 1 Peter 2:3-14, ug tungod ug alang sa Ginoo magpailalom unta kamo sa tanang tawhanong pagbuot sa hari ingon nga maoy labaw sa tanan sa mga gobernador nga iyang pinadala aron pagsilot niadtong nagbuhat og dawtan og sa pagdaig niadtong nagbuhat og mayo. Tungod og alang sa Dios. Musabmitar kita dili tungod kay nahadlok ta nila. Musabmitar kita dili tungod kay halok ta silutan. Submitar ta bay kay sige lockdown no. We submit first and foremost because of God. This is the will of God. Jesus Christ submits. Nihatag siya tax. Nihatag siya sa nibuhat siya unsay regulation sa templo, although dili siya obliged niya. Mga kaigsunan, unsa makakaron ang imong estado sa kinabuhi? Ikaw ba negosyante? Ikaw ba liyado? Nakay boss? Unsa man ang mando karon sa ato ang pamalaod? Buhata. Ayaw give in sa unahuna nga dili lang sa karon kay lisod man murag apiki man karong panahon na murag no.
Ayaw na siya entertaina nga pangunahuna. Unsay gi-require, submit. Buhata. Buhata. Tungod og alang sa Ginoo. Unsay sakto, buhata. Now, muna siya ang dapat natong timan-an. Because naatay mensahe nga ginasangyaw. O kanang mensahe dapat makita usab sa ato ang kinabuhi. Matod pa ni Pedro, okay, 1 Peter 2:15, kinsama kay kini kabuton sa Dios nga pinagi sa pagbuhat og maayo inyong mapahilom ang pagkawalay kahibalo sa taong buang-buang. Kung sa dihang uting kayo nila ang atong kinabuhi, because we submit, we do the right thing, mapahilom sila katong nag-accuse o buot mo daot sa maayong balita. Kaya ang maayong balita, nakita man sa ato ang kinabuhi. Now, of course, dili gyud sa yon nga mahimong Kristiyano, there's pressure. But I believe, as you submit to the Lord, God will enable you sa pagbuhat unsay iyang kabuton. Empower us, Lord. Muna dapat ang atong mga pag-ampo sa pagmata sa buntag kay naagayoy mga pressure, naagayoy mga temptasyon. Pero as you submit to the Lord, as you obey His will for His glory, I believe nga di jud ka biyaan sa Dios. Nga naman, si Jesus mismo nagpakita og example sa dihang naningil no ang kining ginatawag nga kining tax collector sa templo. Gignan niya si Peter adto dito sa lake. Pamasol dito ug ang isda nga mo kaon alang pasol. Okay? Kuaa ablihi ang baba kay makita nimo didto ang salapi nga pangbayad sa tax. Miraculous provision. Mga kaigsunan, as you submit to the Lord Jesus Christ for His glory and honor, I believe dili jud ka biyaan sa Dios. Dili ka niya pakaulawan. That's why it requires faith. For I believe as you submit to God, submit to authorities, God will provide our needs. Matod pa dari sa 1 Peter 2:16-17, pag kinabuhi kamo ingon nga mga tao nga adunay kagawasan apan ayaw kini gamita aron pagtabon sa dautan kundili pag kinabuhi kamo ingon nga ulipon sa Dios. Tahura ang tanang tao, higugma ang inyong isig ka magtotoo, kahadluki ang Dios, tahura ang emperador. Klaro kayo ni nga bersikulo igsoon. Nga, ang atong kahadlok first and foremost sa Ginoo. We fear God. He is the God of heaven and earth, the just God, holy God, and we are accountable to Him if we do not submit to authority. Tahura usab ang emperador. Yes, ang ato ang pamunuan dili perpekto, daghan tag kasaway, daghan tag mga makita nga mali, anong inani dapat ana. Pero mo mani ang gisugo sa Ginoo kanato to submit. Kung ikaw estudyante, submit to your teacher. Kung ikaw anak, submit sa imong ginikanan. Kung ikaw negosyante, submit sa government or nga sabay mga ilang gi-require sa tuwa. We have to do what is right. Matod pa ni John MacArthur, evangelism begins by your life of submission
to those in authority over you. So, nindot kaayo ang ato ang message, the gospel. Ang anak sa Dios mianhi sa yuta, nagpakatao. Siya Dios, siya usab tao. Apan iyang gitugen ang iyang kaugalingon dito sa cross, sa Kalbaryo, aron pagbayad sa sala sa katawhan nga ang tanan nga muto kaniya makabaton og kaluwasan kapasayloan mahiusa kaniya pagbalik nga ang tanan usab maghinulsol silang sala makabaton o kinabuhing walay katapusan. What a message. Nga kaning Hesukristo nga gilansang sa cross nabanhaw og sigurado gayud nga kaning iyang mga saad matuman. Message of hope, message of forgiveness, message of peace. What a wonderful message nga ato ang angay isulti. Pero kanibang mensahe nga atong ginawali, ni-synchronize ba kini sa ato ang kinabuhi? Aduna ba kini say connect? Mga kaigsunan, sa evangelism begins by your life of submission to those who in authority over you. Matod pa diri sa buhat 5:29, matod pa ni Pedro, apan si Pedro ug ang mga apostoles mitubag og dagingon kinahanglan among tumanon ang Dios kaysa tao. Now kung naay gibuhat ang mga pamunuan or authorities, ang atong panggoberno nga dili na gyud uyon sa kabuton sa Dios. Kay ani nga time si Pedro gibawalan og wali sa mayong balita, pero ingon si Pedro dili mi mo submit ana kaya mas tumanon na mo ang Ginoo. So therefore, as long as kaning mga rules and regulations, mga pamalaod na hiuyon sa gusto sa Dios, then do it. Muna siya ang point dia. Then submit. Mga kaigsunan, matod, no, nining atong mensahe, muni siya ang gitawag nga unod sa mensahe. Ang kabahin sa langit ng kagamhanan, meaning those who belong the kingdom of Jesus Christ. Magpailalom sa yutanong pamunuan, aron ang ebanghelyo dili mababagan. Mga kaigsunan, the message that we preach, na ba na epekto sa ato ang kinabuhi? Ang mensahe nga atong gisangyaw, ato ang masangyaw sa uban, o makita usab nila nga atong kinabuhi. Adunay kabaguhan nga bitaw sa atong pag-submit sa authority ang mayong balita makaingon sila tinuod gayud. Gospel is true and I have seen it in your life. Ephesians 4:1 matod pa diri, busa ako binilanggo diha sa Ginoo, naghangyo kaninyo nga unta makinabuhi kamo nga takos gayud sa tawag nga alang niini gitawag kamo. Worthy of your calling. I pray nga sa tuang pagpauli ngadto sa atong tinuod nga puloy-anan makaingon kita kang Kristo. Mission accomplished. I have preached the gospel. I have glorified you, Jesus Christ, and honor you in my life. Because I have done the things that you have commanded me to do. Be glorified in my life. Jesus Christ. Let us pray.
Amahan na mo nga langit nun, nangayo kami kanimog tabang, nining responsibilidad nga imong gisangon kanamo isip Kristohanon nga naa diri sa kalibutan. Tabangi kami o Dios nga musabmitar kanimo o musabmitar usab sa among mga pamunuan. Ako mga pag-ampo Ginoo nga ang imong balaang espiritu magalig-on gayud kanamo, mga bag-o kanamo, magatangtang sa mga pagduha-duha ug makahadlok. Ug ikaw gayud o Dios ang mapasidunggan sa among kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Amen. O amen. Let us now worship the Lord with our tithes and offerings. Before we do that, please allow me to share with you a very timely and relevant exhortation that Paul shared to the Corinthian Christians. In this passage, Paul was encouraging the Corinthian Christians to be generous in their giving to the Lord. If you have your Bible with you, please open it to 2 Corinthians chapter 8, verses 1 to 5. 2 Corinthians chapter 8, verses 1 to 5. I'll not read the 5 verses straight, but I'll just share it directly. By encouraging the Corinthian Christians to be generous, Paul used the example of the Macedonian churches to show them the generous Christian sharing of the Macedonian churches while they were undergoing a very severe trial. What makes it interesting for us today is we are also undergoing a very severe crisis under the COVID-19 pandemic. And with the lockdown, we are also facing hardships and many uncertainties, which we do not know how long this will take. What makes it interesting for us today is that we are also put in a certain crisis situation under this COVID-19 pandemic. And with the lockdown, we are also facing hardships and many uncertainties today, and for how long, we don't even know. This exhortation from Paul is a very timely reminder for us to learn from the Macedonian Christians. In verse 1, it tells us that it was God who gave the grace to the Macedonian Christians to endure their hardship and still be very generous in their giving. So it was by the grace of God that they were able to do it. And according to verse 2, they were under the most severe trial and under extreme poverty. They were very poor.
They were experiencing hunger because of famine during that time. Yet, it was under the situation that their overflowing joy and overflowed in rich generosity. In verse 3, Paul himself testified, he witnessed it about their generosity, that they gave as much as they were able, and even beyond their ability to give. So they were giving more than what they can afford, entirely on their own. Nobody challenged them to do that. So taliwala sa ilang kalisod, gutom, ug sa ilang tumang kakabos. Gaabot ang kalisod ug ang kakabos, nga nag-apaw-apaw ang ilang kalipay sa paghatag. So in verse 4, according to Paul, they urgently pleaded with us for the privilege of sharing in this service to the saints. Meaning they were begging for the favor to participate in the support of the saints. The saints are the Christians who were serving them, and even those believers that were also suffering in Jerusalem. They were begging that they will be given the opportunity to give as their way of serving those who are serving the Lord and the Lord's people. How did the Macedonian Christians do that? To help us understand, in verse 5, Paul showed us the secret of their generosity. It says, they gave themselves first to the Lord and then to us, to Paul and his team, in obedience to the will of God. So that was their secret. It was by the grace of God and their obedience to the will of God that they were able to give generously beyond their means. May this lesson from the Macedonian Christians also challenge us today. Lastly, I would like to recap it. A life fully surrendered to the Lord, out of their grateful hearts will flow generously streams of living water, and many will be blessed. And may the Lord bless us as we give. Let us pray. Our most loving Heavenly Father, we praise you, we thank you from our hearts. Your loving kindness, your faithfulness, your grace for saving us.
and blessing us with so much in life that our hearts are filled with gratitude. Lord, thank you for all the blessings and even the privilege of sharing it to your church and to your people. Give us, Lord, a generous heart like the Macedonian Christians, that we will emulate what they did, that their lives will challenge us today as we are in almost similar situation. They have exemplified what generous Christian giving is. And may that also challenge us, Lord, to be faithful and be thankful that we are also given that same privilege, Lord, to give back to you and to all who are serving you and even those who are in need. Continue, Lord, to bless your people with all of their needs so that they too will be able to give back to you. And now, may the love of the Father and the grace of His only begotten Son, Jesus Christ, and the communion of the Holy Spirit be with us now and forever. Amen.